Sa atong unang episode, atong na-appreciate ang mga kabilin sa Bulhoon. Apan likod sa mga inila na kayong mga landmarks, nagpahipi ang mga natural nga mga atraksyon ni ining maong lungsod. Tara, atong sugdang paglibot ang The Other Side of Bulhoon. Dinhi lang sa Suroy-Suroy, Bulhoon. Dili lang kay kabilin ang abunda sa Bulhoon. Mapasigarbo usab sila kaya doon na sila mga natural attractions nga for sure makapadugang og dani ninyo sa pag-anhi sa mong lungsod. Sayod na kita nga ang Bulhoon gikan sa pulo nga bulho, which means spring. Tuod man sa akong pagbisita, nakalangi og nihapit gyud ako niining usa ka tubod dinhi. Usa ka kanhing labanan karon ang Bolo Spring ug padayon gihapon nga gigamit nga source of fresh water sa mga katawhan dinhi. Ug aduna usab sila plano nga himuon kining tourist attraction. Gawa sa Bolo Spring, aduna sa ilain pang tubod nga among nabisita. Sa akong padayon og diskubre sa lungsod sa Bulhoon, nakahapit ko aning dapit diin daghan kayong nanglaba. Moni ang tubigan sa Mulo-Bulo ug ang mga tawo dinhi mag-abot gikan pa sa laing sitio aron maligo, manglaba kay tungod ang tubig diri walay hunong sa pagagas. Bugnaw, Mader? Bugnaw? Bugnaw? Ay, gano'n. Ayan. Bugnaw, bugnaw. Hindi mo tugnawon? Bugnaw man? Anadra. Gawa sa tubod, nalingaw usab ang ubang mga luma dinhi sa pagbasa-basa sa dagat. Kaya ang dinagayday sa mong tubod, largo mausab sa lapyahan. Nakita usab nako dili lang layo ang nahimutangan sa usa ka century-old mangrove tree. Among kinayahan among tubig kay bulho maguna. Kanang bulho tubig na nga gikan na sa bukid nga mo arid gyud nga dugay na yung kina siyang panahon. Mo gani among pinaka history gyud mo dire sa lungsod sa Bulhoon. Kay burag magkanang panggalami na ipanigob nga nabawa nga festival amo yung ginadari bulho gyud. Tungod usab sa kaabunda sa tubig, namugna ang Bulho Festival. Ang Bulho Festival isa ulog na sa every second week of November. Muna gani mo ani gid among gobernador dire para gyud mo tan-aw mo saksi gyud og magkadugay na improve ni gyud ang amo ang lungsod. Tungod ana kay ang mga bata karon gyud mura na sila madasig na gani. Sila kay competition, di ba? Maabot ko sa syudad, nya abot dire. At least ang amo po mga katawhan dire, mga halimbawa mga taga-Bulhoano po dire, musay among gi-practice barang pista-pista sa kabaryuhan. Nag-gi festival para po ini patawag sa among gobernador. Naagid may ikahatag dayon nga ika-present niya. Kaya inig suri-suri sugbo pa. Ay dire, muy amoy pasundayog na ang Bulho Festival. Dali na sa Bulhoon, Bulhoon, palangga ko nga Bulhoon, Bulhoon, pagkatahong sa Bulhoon, dili hidugan ang pagkatalag sa unsa Bulhoon. Dali na sa Bulhoon, Bulhoon, palangga ko nga Bulhoon, Bulhoon, pagkatahong sa Bulhoon, dili hidugan ang pagkatalag sa unsa Bulhoon. Daghan man dahil pwedeng masuruyan ang Bulhoon. Karon naa na mo'y idea mga suruyan. Nga dinhi dahil sa Bulhoon, adunay talag sa usab nga ikadalit kaninyo. Karon, musaka na usab kita sa bukid ug libuton ang uban pa mga gasa sa kinayahan nga makabusog sa atong mga mata.
Ang bulhoon abunda gayud sa tubig ug dinhi sa ilang kabukiran nakita ko kining main source of water sa lungsod. Kini daw nga tinubdan mao'y nagsupply sa tibuok bulhoon. Walay ko kaluya nga laglaroy-laroy ako sa matahom nga bulhoon. Nagsuok-suok gayud ako sa bukid aron makakita lang og maanindot nga talan-awon ug aron usab mapaambit nako kaninyo. Wala gyud ako mapakyas sa akong pagsuroy-suroy dinhi. Kay nadani na usab ang akong mga mata, aning nagdagayday nga tubig. Kini usa ka gamay nga busay. Gamay man tuod siya apan iyang kaanyag makadani gayud. Di ba? Nagpahipi lamang kini. Kinahanglang gayud nga magsuok-suok kita. Kay dili tanang nindot nga talan-awon makita lang sa atubangan. Mostly kay kinahanglang gyud nimo i-explore. Usa ka dakong himuot nga naglibot suroy ko dinhi sa bulhoon. Daghan man day ang natagong bahandi kining lungsura. Walay undang ang akong pagdayeg sukad pa sa unang adlaw sa akong pagbisita nganhi. Wala na ko damha nga sa akong pagpadayon og laag dinhi sa ilang bukid. Lain na usab nga natural wonder ang akong nabisita. Ato nga tuon karon ang Calusiano Cave. Ug unsa na pud ka nga adventure ang ato ma-experience karon. I think unique na pud ni. Tara, tara. Unique usab kini nga langob mga suruyan. Dili na ta maglangay kay can't wait to get in. Mao na ni ang entrance sa Calusiano Cave nya. Na siya hagdanan. I think gimuha na ni sa mga taga dinhi. So ready na ta? Ato nang sudlon. Kamo. Ready na mo? Tara. Tara, let's. Whoa. Buhi kayo. Buhi kayo ang mga stalactite. Kani. But dark lang siya. I think na manood rin magdagso siya. Mao ni siya ay resulta kung manood rin magdaga ng sulo. Kaya ngano ang aso, ang iyang smoke kay mopilit. Muna kung mas maayo pa, di kita madag mga anak kay makadaot siya sa iyang color. Itom. Kinahanglang dugang paghinay kung kamo ganahan mo sulod dinhi. Kay dangog ang agianan. Tungod kay adunay tubod dinhi. Pinagsud na to dere makita ta aning murag atabay. Actually hinimo ra nis mga tao dere gituyo gunig lungag aron makakuha sila tubig. So ang mga lumulupyo dinhi sila makuha silang source of water. And I think lawom siya. Nya bugnaw kaya ang tubig. Wala pa yung mga spelunkers nga na-explore aning maong cave. So wala pa ni may bawi kung asa yun siya lapos. Murag akong nakita din Tunnel naman siya niya. Nagkagamay ang lungag niya, lapok. Di lang ta musod. Diri na lang ta. Yeah. Here comes the sunlight. Sa atong pagbalik, nata karon ibabaw sa Enchanted Ely Rock. Nahuman na ta sa pag-adto sa mga tinubdan dinhi sa bulhoon. Misulod na usab ta sa ilang langob. Karon, adtoon usab nato ang busay nga unique daw kaayo. Giadto ko ang gipasigarbo nilang busay. Medyo dili sayo nang agianan paingon sa busay. Moagi ta aning dakong bato. Busa mga suruyan, kung kamo adunay plano sa pag-anhi dinhi, kinahanglan maghinay-hinay gayud sa paglakaw. Pipila lang ka minutos ug naabot na gyud namo ang maong busay. Ang atong nakita karon mao ang usa sa gipasigarbo dinhi sa bulhoon.
ang gitawag na Can-Amno Falls. Undiscovered ba yun siya? Unya nahimutang kini dinhi sa Barangay Lower Becerril, Sitio Trangka. Lain na usab nga unique na falls ang ako nasaksihan. Wala ako gibati og kakapoy sa akong laag dinhi sa Buloon. Kay muot puro ang ako na sinati, ug dakong garbo gyud nako nga nakalibot-libot gyud ako sa ilang lungsod. Humanang gyud kami saksi sa falls dinhi sa Bulhoon. Unsa na usab kaha ang sunod nga atong suruyon. Mga suruyan, kung Bulhoon na gani ang hisgutan, mailhan gyud dayon nato nga nakita sa Bulhoon kung kita makaagi sa ilang unique kaayo nga natural rock formation. Kini gitawag nila og Ely Rock. Unsa man ang Ely Rock? Ang Ely Rock usa usab ka popular nga landmark dinhi sa Bulhoon. Gituhuan usa kini ka fortress during the pre-Hispanic times. Curious kayo ako kung unsa ang anaa sa ibabaw niini. Bahalag sa kahon kayo ang agianan, okay lang. For I know it's worth every step. Kaya ang experience dili mabayloan og bisag unsa. Gi-enjoy na ako ang pagsaka hangtod ko naabot sa ibabaw nga bahin sa Ely Rock. Usa kini ka natural rock formation. Nindot gyud kayo ang view gikan sa ibabaw ang imong makita. Kung imong tan-awon ang poblasyon, daw mahulagway siya og usa ka postcard. Nata karon ibabaw sa Enchanted Ely Rock. Unya, kita mo na nga view. Grabe kayo kanindot. Worth it ra gyud ang ato pagsaka diri. Although kapoy pero sulit ra gyud. Inubanan sa atong mga gwapo kayo mga gwapa nga kauban karon. Panahon usab sa Holy Week, daghang mosaka dinhi agig sakripisyo nga gipahinungod ngadto sa atong mahal nga mangluluwas. What a picturesque Bulhoon! Ang kakapoy sa pagsaka napapas tungod sa kanindot sa talagsaon kaayo nako nga nakita dinhi sa ibabaw. Dinhi sa ibabaw, adunay balwarte nga hangtod karon bisan pa man sa kadugayon, makita gyapon nato nga napatong kini dinhi sa Ely Rock. Human kitag saka sa Ely Rock mga suruyan. Apan na paglaing nagpaabot nato. Ang ilang marine sanctuary. Andam na ba mong musaksi sa mga coral reefs o uban pang gasa sa kadagatan dinhi sa ilang lungsod? Dili na ta maglangay o gatuan na dayong adtuon. Diri sa Granada gitawag ni Granada Marine Protected Area or NPA. Usa kini sa kalugar nga gidesignate sa LGU nga anhi dinhi tagaan ug higayon ang isda ug ubang mga kinabuhi sa dagat nga makapangitlog, mudako, unya dili mahilabtan, unya maproteksyonan ang gitawag nato og marine habitat. Kaniadto ang mga tao dili mosugot nga butangan og usa ka marine sanctuary kining lugar kay ang ilang konsepto nga gigamyan nato ang lugar nga ilang kapanagatan. Pero pagpanglabay sa mga katuigan ilang nakitaan nga ang isda midaghan. Nakasabot na sila. Nakasabot sila sa kadugayan, nya kanang isda nga naa sa sulod sa marine sanctuary wala man na hukte. Nig panglango ay na pagawas pwede na nila pasulon. Sir, unsa man to mga do's and don'ts nga angay natong hinumduman before ta moadto sa marine sanctuary? Okay. Ang gidili gyud nato una ang una No breaking of no corals. breaking of coral. Sa ato padili kita manglabot dili di nato tungtungan ang corals nga aron dili madaot. Daot. Kay ug madaot gani ang corals it will take some 20 to 30 years na pud nga mo pakuan na puta Mabuhi og balik. balik. So Yeah, second, second, di kita mo gamit og gloves. no gloves. Kay ang paggamit og gloves trigger ka magud og panggunit dito kung No. doon na kay gloves.
Ug wala kay gloves, bahadlo ka mo kunik, bahadlo ka mo tunok. Lay katol nga mo kuan. Katulo, No collection of sea life. gidili gid ang panguha sa mga isda ba karon diha, mga coral, gidili gid nato Sa unsa klase sa marine life dili gyud nato kuhaon. nga naa dinhi sa sulod sa sanctuary. Nya ikaupat kani no anchoring. Dili ta mo gamit og angkla, di ta mo angkor kay aron dili maguba ang atuang ka mga gasang, ang mga atong mga corals kay tambok nimo di magakasiguro og tuwa sa corals maigo ang imong angkla. So inigbira guba. Guba, So, gidili malangkat. ginato. Ang ikalima, ang pinakalas. Kalima, No spear gun fishing. walay- Kanang gamito nila nga why fishing activity nga himuon sa sulod sa sanctuary. Walay pana, walay pasol, walay pukot nga gamiton. So ang katapusan, idili ang pagpanglabay labi na gyud sa pwede plastic. pinakalas. Mga plastic, mga Kaunom. hugaw nga ilabay na to sa dagat. Okay. So ready na ta. Okay. Oh, Ready to go na? Remind lang ha, nga dili kita mangilabot. Dili manghikap kaning nadiri kaning unom kabuk nga nadiri dili gyud. Okay. Let's go. Okay. Okay. Sa akong pag-snorkel sa ilang marine protected area, nakakita gyud ako og hinlabihang kadaghan sa mga isda. Nag-fish feeding ko sa mga isda, ug lingaw kayo tan-awon nga mopaduol sila nimo. Grabe ka nindot sa ilawom sa kadagatan. Angayan lang gayud nga protektahan kini. Ang mga corals, walay samang kanindot. Aduna say mga giant clams. Lingaw kayo ko nagpakaon sa mga isda ug nagsamsam sa dagat dinhi. Kinahanglan gayud nga protektahan kining atong mga garbo isip mga subuanon. Kay nasuroy naman nato ilang mga remarkable spots, atong sayran karon kung asa pwede mo stay kung kamo ganahan mo bisita dinhi sa Buluon. Dili gayud na problema kung accommodation lang sa Buluon ang inyong gipangita, kay daghan ikaw og kapilian. Ganahan ba ka og daplin sa dagat? Well, welcome to Bromini Beds and Beach Resort. Kining Bromini Beds and Beach Resort, angay kaayo ninyo. Aduna usab sila affordable kaayo nga rooms. Next is ang Lusapon Beach Resort. Aduna usab sila manindot og affordable rooms. Ug aduna usab sila restaurant, diin pizza daw ang ilang specialty. Lain na usab na resorts kining Fish Village. Aduna na usab kini mga rooms ug daplin gihapon kini sa dagat. Kung beach resorts lang yun ang hisgutan, dili mapawahi ang Midyong's Seaside Escape Resort. Aduna kini pool nga nagatubang sa kadagatan. Relaxing kayo ang view, di ba? Nag-offer usab sila og mga room accommodations. Di ba? Dili lisod og kay stayhan lang dinhi sa Buluon. Aduna pagyulain ang Club Fort Med. Ang Club Fort Med aduna usab daghang rooms for accommodation. Daplin kini sa dagat ug aduna usab kini swimming pool.
Human naman tas mga beach resort, magpa-mountain resort na usab kita. Tara! Kinsa may magtuo nga tunga-tunga nining kabungturan, adunay maanindot kayo nga resort. Welcome to Palanas Farm and Resort. Ang mga rooms dinhi sulit usab kayo, kay affordable raman. Kay Mountain Resort man kini, naghatag kini og nindot kayo nga view sa bukid. Ang palibot makapawala gyud sa stress. Aduna kini mini zoo o recreational area. Diin pwede kayo mumudua og basketball. Sama na mo! Sulit gyud ang akong paglaroy-laroy dinhi sa Buluon. Kay daghan kayo kong nakatunan. Ug sigurado ako nga kung kamo ang mobisita nganhi, makaingon gyud kamo nga ang Buluon usa ka postcard town. Tinuoray gyud nga ang lungsod sa Buluon usa sa mga labing nindot nga lungsod dinhi sa Sugbo. Kay gawas nga napuno kini sa historical landmarks nga maayo kayo pagka-preserbar, aduna usab kini daghang mga tinaguan nga mga natural treasures. Busa mga suluyan, giimbitar ko kamo nga diskubriyon ninyo mismo ang heritage town of Buluon. Kay sigurado ako nga matagbaw gyud kamo. Ako si Matt, hangtod sa sunod destinasyon. Dinhi lang sa itong programa nga para gyud natong mga lagan nga ganahan og hilig kaayo mag suroy-suroy. I would like to thank SM Department Store and Coco Republic for my outfit. Mga Suryan, like us on Facebook and follow us on Twitter. Suroy-suroy na mo sa Buluon.